ang dili makita nga hari sa Israel. Nehemias Kapitulo 9 versikulo 13. Ikaw usab mikunsad ibabaw sa bukid sa Sinai, ug nakigsulti kanila gikan sa langit, ug mihatag kanila sa matarong nga mga tulumanon, ug matuod nga mga balaod, maayong kabalauran ug mga sugo. Sa tibuok nga mga panid sa sagradong kasaysayan, diin ang mga pakiglabot sa Dios uban sa iyang pinili nga katawhan na tala, adunay nagdilaab nga mga timaan sa dakong mao ako. Wala pagayud niya gihatag ngadto sa mga anak sa mga tawo ang labaw kadayag nga mga pagpadayag sa iyang gahom ug himaya, kaysa diha nga siya lamang ang giila ingon nga magmamando sa Israel ug naghatag sa kasuguan ngadto sa iyang katawhan. Ani ay usa ka sitro nga gibayaw sa walay kamot nga tawo, ug ang halangdon nga pagpadayag sa dili makita nga hari sa Israel hilabihan kadako ug makalilisang. Sa tanan niining mga pagpadayag sa Dios nong presensya, ang himaya sa Dios gipadayag pinaagi ni Kristo, dili lamang sa pag-anhi sa manluluwas, kundili sa tanang katuigan, human sa pagkapukan ug sa saad sa katubsanan. Ang Dios diha kang Kristo nga nagpasiguli sa kalibutan ngadto sa iyang kaugalingon. Ikaduhang mga taga-Korinto Kapitulo 5 versikulo 19. Si Kristo mao ang pundasyon ug sentro sa sistema sa sakripisyo sa patriarka ug sa Hudiyohanong panahon, sukad sa sala sa atong unang mga ginikanan, wala nay direktang komunikasyon tali sa Dios ug sa tawo. Gitugyan sa amahan ang kalibutan ngadto sa mga kamot ni Kristo, aron pinaagi sa iyang pagpataliwala nga buhat, iyang matubos ang tawo ug mapanghimatud-an ang otoridad ug kabalaan sa Dios. Ang tanan nga kadugtungan tali sa langit ug sa nahulog nga kaliwatan, diha pinaagi kang Kristo. Ang anak sa Dios mawang naghatag sa atong unang mga ginikanan sa saad sa katubsanan. Siya mao ang nagpadayag sa iyang kaugalingon ngadto sa mga patriarka. Siya ang naghatag sa balaod sa Israel. Taliwala sa makalilisang nga himaya sa Sinai, si Kristo nagpahayag diha sa igdulungog sa tanang katawhan sa napulo ka mga sugo sa balaod sa iyang amahan. Siya mao ang naghatag kang Moises sa balaod nga gikulit diha sa mga papan nga bato. Si Jesus mao ang kahayag sa iyang katawhan, ang kahayag sa kalibutan, sa wala pa siya mianhi sa yuta diha sa dagway sa katawhan. Ang unang silaw sa kahayag nga milapos sa kangiob, diin ang sala miputos sa kalibutan, nagagikan kang Kristo. Ug gikan kaniya nagikan ang matag silaw sa kahayag sa langit nga nahulog sa mga pumuluyo sa yuta. Diha sa plano sa katubsanan, si Kristo mao ang Alpha ug ang Omega, ang una ug ang katapusan.